Unsay badawaton ni VP Sara ang hagit ni FPRRD nga mohawa sa politika? Dawatot ka kung panahon na nga ipit na kay siya. Unsay tan-aw ninyo? Hawa na lang siya. Nanapod ni Digong lagi. Pagkagat-kagat na po ni Digong. Ana pa sa Juman. Sir, maraman tao kagahapon rata nga tao ano. Pero ako ra Jumandong dawaton na lang siguro ni Sara. Oy kay ginaduot maghihapon siya, di maghihapon na mo sa lek iya mga proyekto, mga programa kay ginaipit pas budget. Kapag mahawa na lang siya kay para makita tong katag dito. Sige, link pa ipalingkod na diha sa OVP na inyohang gusto ipalingkod di ka. Day. Ibaw na si Inday. Why ka ni siguro nag-istorya na day. Mao ni atong technique day ha. Magpatik-atik ko, magpapriskon ko, patawag na ako sila John Ledesma. O niya, kato grupo lang ako ipatawag ka na. Pinili lang day katong mga sulit, yun sulit. Si Dong Irinday si Rins Barbaro na ayaw na. Kasi John lang bahala. Day ha? Magpa-lupok na yung istorya day dito sa priskon nga. Resign ka day, ha? Ikaw day, Inday. Kabaw na kaon sa itubag ni mo day. Agbot ako ipasabot Radyo Man Rose. Di ko na mo resign si Inday. Kay drama ni. Drama lagi. Gawas ana day. Si Inday po di po na baga kasama basta-basta po mo resign kay sis. Elected bagod baga kasama. Di man lang sa iyang papa. Siya gipili 32 million ang butang ni butang niya pagka-vice presidente. Mangod ka Juman, taas ba kaayo ang panahon nga molingkod sa diha, di gihapon siya katarog trabaho kay walay suporta gikan sa administrasyon. Mahimo na lang siguro pasagda na lang tamo dia unsa man inyohang gusto. Sige, kamo na lay lingkod dika. Kamo na lay lihok diha sa kung unsay mga kinahanglan sa Office of the Vice President. Dili ko butuo na day kay knowing Inday Sara day. Si Inday Sara day kana mo fight man na day. Okay na, fighter na si Inday. Dili na pwede ni babaga kasama iro-iro. Naingon na bitaw si Inday kanto sa diya baga kasama gipit-ipit siya. Ikuhaan o budget ang iya baga kasama opisina. Department of Education ni resida siya. Ang OBP po baga kasama gikibagan ng budget. Sige, kubyagi. Basta ako din magpabilin ko, mo serbisyo gyapon ko sa mga tao. Radyo Mandong, ang paghawa magos pwesto des politika dili man kay ingon kay napildi ko or luoy kayo ko. Kadaugan man po na Radyo Mandong, no? Kay kung ibutang nimo karon, mingon ang admin ay maayo kay ni resign na magbutang ta diha mo ana si Inday pikat ninyo. Dili ko buto. Karon nagpanahon na. Nga mingon ang iyang amanda, awa na daday. Awa adili ko buto nga dawaton ni Inday na nga karon diha bagka kasama ura-uraga. Karon panahon na nga kining political scenario karon nga nagapangitabo nga mayon si Inday. Sige, maawa ko. Mulikay na ko sa political. Remember ha? Remember na ingon si Inday. Kanang pagpadabplain o pagpahuway sa politika, maabot ra gyapon taan ang mga panahon na pero dili karon panahon na day. Wa para ba si presidente no? Ato agani diha ka wait lang. Sige, mohawat karon sa politika karon lang. Wa ta kabalo. Usab ang ato ang desisyon. Kasi pwede ta mangandam karon Radyo Mandong para sa presidential election. Samot na day.